Vice Presidente Sara Duterte ni duaw na sa mga biktima sa linog dito sa Malapatan, Sarangani. Usa sa mga dapit nga nagrabihan sa kusog nga linog niadtong adlawng Lunes. Straight to the Si point. Presidente BBM ni bisita sa dito Mahigala og si Vice President Sara Duterte ni bisita sad mga kigalaan dito sa maong lugar, labi pa sa mga namatyan, paghatag og comfort Mahigala sa mga tao nga naigo Mahigala sa linog. So dito na Mahigala unang niresponde nga maabtikon kayo si Vice President Sara Duterte kay kanang Mindanao ila man ang area dito, so mas madali nila ang pag-responde dito. O kining Davao City mga kaigalaan, sayod tang sa mga linog nga mi labay, mga bagyo Mahigala, ang Davao City ni abot na diri sa Cebu sa pag hatag sab sa ilang mga donasyon. So karon Mahigala na hinaota nga kanang Davao City mo hatag sab sa ilang tabang ngadto sa General Santos City ug uban pang mga lugar dito sa Mindanao gumikan ini maong katalagman. Straight to the point. In fact, kita sa Cebu City Mahigala 5 million ang gigahin na dahiken, no? Sa Cebu City mismo, kinini ang matod pa Mahigala alang sa gahin og 5 milyones pesos nga financial assistance alang sa mga biktima dito sa General Santos City, og sa Cebu Province nigahin og 10 million lang Mahigala sa financial assistance usab mga kaigalaan dito sa mga nabiktima sa linog. Straight to the